Butangan ay magpangilong gaw. Tanan. Baluday ka. Dabe. Yawan ni DJ Morse. Di ba surat talinis? Be. Yan ay maduol ba? Na di mo dool DJ Morse. Doli sa imo. Ha? Doli sa imo. Di ko anak ba na? Ko na ba sudla ba? Asal na siya. Kasya mo sabi ko siya. Butan mo na. Yawan ti Borsyok oh. Wapo ding bata pa kuan sudlon kay ayay. Ayun naman na. Ay sa ko PC. Adlo ko PC oy. Guliti ba guliti? Guliti to yang kuan. Yang busal. Dolo man ang adere dalan ula. Ayaw pugsa syok di na. Dere pa, dere. Butang kuan oh. Oh. Tek, tahop na. Tek, tahop ng kuan ba? Taon. Ulit ako kung sunod. Oh, ikaw tablet ya. Ilad ang bakang nagiilad lang ko ninyo. Bida pa ilad ang baka eh. Hadlok si mo DJ Morse. Bye kasi na kuan. Pagulit, pagulit ba? Oo. Hmm. Hindi. Tanod bang kayo ng kuan? Ayay. Ayay. Kabalo siya. Nakakita man gud sa PC. Kita mo gano'n, Chok. Paligo mo gani ba? Hmm. Kuan na hapo-hapang liog. Dre, dre. Hmm. Conditioning ra ba ng animals? Wait, wait, wait. Ah. Pangilong. Be! Be ako be. Di ba naman ay PC? Syok, kuhay ko kuan syok. Kuhay ko green suni syok. Anak ba siya? Syok. Kuhay ko green suni dito. Ito. Kuhay ko green suni dito, di ba? Doon lang sa kuha. Kuha na lang, kuha na lang. Ah, dili na. Green suni, pa'y katapat, anak. Dire oh, dire gaw. Dire. Tanga na green zone di ba duol na. Dire oh. Bantay bitaw kag oh. Dre, bay. Di ingon ang baka scam ko ninyo. Ah. Ano ba? Ano ba? Pilay butangan nimo pangilong. Isa lang PC. Oh. Di atang ito. Are be, are. Ay isa. Be. Naro? Panay. Ah, nadakpa na. Hindi daw. Ihatag niya gaw, ihatag niya gaw. Uli siya. Ah, yata katagi green zone eh. Ah. Asan bitara mo? Asan bitara mo? May bitadine. Narito sa kandingan. Ako kag taday. Narito sa kandingan. Unsang day? Ingon ha. Ako dito kay. Runga na Digimon sa bisag Oh.
Butang pangilong sa kabaw gaw. Kabaw baka. Tagaig kuan, rinsune. Oh. Oh. Awa, ingon nga ni ko no. So, punitin na siya. Oh. Burrito na lang rinsune. Dako na na ba oh? Pangilong tirada. Naman daw kayo. Ano siya? Isa itudlo ni magbutag pangilong, boss. Tanaw-tanaw lang. Sa ka ng mga cowboy sa tawag ni sa Mexico. Anto na kag Mexico. Yan, lizards. Kuan, galingon daw. Nana na rin pagbutag pangilong. Sa pagkong ang baka. Naman sila ko ano. Ah, Naman sila batura mang bakal ilahang isumpay. gunita na rin mga ilong di ay. Diba pangiso ko. Bisa. Ah. Lan, suko siya si Muhagaw. Dalawa. Ah. Kuya, kay Gilper. Ah. Ipungilang Ah. Magdugo na gaw. dugo. Ah? Oh. Naman sunod nga dugo. Ikaw na po nagbutag pangilong sa mga baka. How daw the Jimbors eh. Pungin siya. Basig na ikugmo ng pangilong Mors. Ah. Boy sa kanali guniti siya ka. Kapila na ka nakakuyog si mong tatay pangilong siyok. Daghan na. Katagan na dahil. Asal ito siya. Huwag. Barbecue yung ilong sa wadoy, baka eh. La. Ingat si yung baka gaw. Bitadain. Ha? Maliit yun yung butang ng bitadin. O basta inaron magtuhog amoy. Buntag yung matugan. Gusto yung dugo eh. Yawan, di Jimbors eh. Dugo kong ilong sa baka gaw. Ah, nada na gamay nga kuha dito, murag ka ng Naman siya kung ano nga dili ka pagpataka og tuhog. oh, wala na. Sa animal science man ko na siya murag cartilage ba nga Oh, kay pag mamali og tuhog gahi kay siya birahong. hmm. Wala kay daan nga butas mar? Wala kay daan nga butas? O wala ni dugo basta yung naron ka oras mong kuan. Magdugo Sama doon, alas 2. Naman kay sundon nga May bulan. tide o low tide ba? Hmm. Pag high tide nagdugo, sa dugo. Yung tuloy on ba? Sa Pag tuloy sa mga sa una ba, may dugo wala. abi man ako gat anda ba ko ni kaanda ning kuan. Sabot mong kamo. Oh, Oh. Oo, oy na kayong baka oh. wala na ako na. Dili mo ay saging pag ano saging mo. Dali dali, lutok. Ang saan na mo saging? Kamunggay na lang. Pwede po. Huwag ka mong guys, dali. Siya, buyan eh. Ah, gida ko. Gayon ka lang kung gamay. Kaya iyan lang sa ilong mo. Puga. Pwede na ito paggamihan eh. Sige ka. At naman ang sinilas na ito yung butang na. Ay, Wala pa dito yung butas na sagdaan man lang na butas. saan na imong first aid ko eh?
Pero unsa man mo? Pas tambal. Tambal. Pagka mo guys, diri na yan na. Ano siya? Biyawa gini hindi Jimors eh. Alang ano wala. Abi ko kain. Dapat ay bitaday na siya. Butay apas na ni. Apas na lang. Bagsak. Bagsak nga sa animal science ni. Bagsak. Gimar bagsak. Kana di mo na ni pangilong. Pangilong na. Oh. May kabit siya diri. Sa Diri sa yang busal. di ba wala kadugo. Naman. Kabit na siya diha. Oh. Dili sa mga tandog, dili sa munsa. Dili siya makuan yang lungnos. Hmm. Pagkatibay. Ya, pagti pong taas pod makabughat ba yang pangilong pang happy pa sa kadupa. Gimar oy wa gani nag-anda mo ko ano? Uy, klaro rin yung assistant ni mo. Oh. Kaya siya mo to gani, di na ni mo duol sa iya, may nang lain tao. Kabalo na siya matug. Og siya ni tuhog, balo siguro siya. Palo. Oh. Yan na. Manang. Purang isa boy. Nasa tapisi. Banay, Para maisa ra ba? wala gani ko ano, wasay PC ni mo. Ulit kita. Mulakaw na rin ka. Dili Yan eh. ayun, tao naman. Mangatsi ng kuan ron baka. Na siya pangilong. Ikaw bo pabutang ng pangilong gaw. Oh. Daga ng baka. Nanay pangilong. Kapila na to ng baka ni mo gipangilongan Digimers. Daghan oy. Ako may tigpangilong des mga baka dia. Sa Diya sa mga daan siri. tinojok. Namon ko'y pangtuhog unta kawat man. Nakapasok ba? Pasok sa Yuta. kanang gipasok pud ako ba? Gikuha oy, gitanggal sa ilisdag kahoy. Luod na ko. Manang pangilong. Stainless da to. Pangtuhog ito. Naka ni disinfect mo. Sugbam.